Lingawa, oy. Woo! Lingaw day ha. Day! Agay! Sa may nanglitik sa akong dunggan. Nak, ilaag ta ka dire kay gwapo kay view. Ma, ganahan kay ko diri ma kay dagang dulaan diri ma. Mama, mamama ko nang naong nimo. Papa ko nimo. Ay ay, sorry pa. Ma, dito ako mao kay magtuya ko dito. Si mataga ka dira, anak. Na, dili lagi. Bantay ka, tara na. Tara na. Na, pag-enjoy dira, anak. Kay diri ra ko mapabot nimo na. Uy, kini, kinana po naglaag diri sa part. Tripan na po na ko ni. Uy, unsa man ang duyan nga. Wa may tao nilihok man. Basig hangin ra na. Magaling kang kupal. Medyo kumasol ba kay kamo ang duol diri sa kuha. Ingawa oy, lami kay duyan diri ba. Salamat ma. Ah, lingawa oy. Woo! Lingaw day ha. Day! Kinsa may nagditik sa akong dalunggangan, nagduyan ramon ko diri. What? Wala juga kita sa kuha no. Ha, kuha mo kuning toro-toro yun. Ika maawa diri api panyod tika. Usa man to ning tugpas sa akong dalunggan. Ah, bahala na basta malingaw ko. Ha, malingaw day ka ha. Hala, naman dyan yung gunit sa kong ulo. Ma! Ma! Pinuangan ko diri ah! Ay sus na, pag-focus ko sa imong gidula dira, anak, kay napo ko gireplyan. Sa manising mama eh, di mo to, mga adlok na ko diri ah! Ay, di diri ka mulakaw kay nang agad ra ka sa imong inahan. Kani, kay imong inahan akong tripan. Agay! Sa may nanglitik sa akong dunggan. Ish. Nak, nagbato-bato ka, nak! Radyo ko nila nakitaan ba? Le, another be kay tripan na po na ko be, another naman ang dalunggan be. Agay! Kay kisa man yung sige panlitik. Ma, nakabantay ka no? Adlok na kayo diri ah! Maglakaw na tama! Ha? Gitripan mo ka, nak! Tara na, nak! Oh, shit! Tara na, nak! Duka diri ah, uy. 2024 na, balik na kita kalaga sa kinatasan. Uy, sa maning mag inana, nagdagandagan man. Pastor! Pastor, tama po, pastor, nga niabot ka. Unsa di mo anong nagdagandagan man mo? Pastor, gitripan mi dito ah, sa unahan, pastor. Giliktan ko! Samot na po ko, pastor. Uy, namalik na puderong masamang elemento. Ari bita dira? Sige, balihan ako na. Taysa. Uyugi tingali ko ninyo. Makaya, pastor. Bahala na ka dira. Tara na. Ay sos, ako isip sa kapastor ako'y kadlukan kundi siya lang. Diri ari to nang giingon. Kani, balihan ako ni nanay dahil nagparamdam diri day. Pastor kay porma oh. Sa una, uy, sa una naka-crocs. Karon naka-chinilas naman lagi. Nakalogo pag Nike. Ang naong, di na kong tahon. Gawas dira og kinsa makang masamang elemento. Itawag pa ko niya oh. Kinsa po ka tawag na ko ay. Dili ka magpakita ha. Kini. Sprikiti ko lang sa mga plastic. Eh, ilada na magnaong oy. Ha, di na kong tawag ng naong. Ano magbinuang makasamula adre? Ako anong territoryo dre? Mga bana kay mo. Asa man jud ka engkanto ka o kalag? O man ka nahiluna. Ako yawan nimo makastorya no, wa man kay ka na maupod. Anong maingon man kag wala ko na mao? Asus tangan ko istorya di ko maawa dre. Oh, di ko maawa dre ya. Oh, no. Suga ba rin ipagtungan eh? Run.